ani. Unsa na po kay gitawagan? Nakampat na akong lipstick. Unsa man, Maria? Mami, wala pala ginibalik ang atong kuryente. Wala na nang kung katanaw og TV. Kagahapon pa man nag-burn out. Yan ni adto ko lang ni Brian kaganina nagsigang ilang suga. Nya tuo wala. Burn out man jud siguro. Tinuod ka nga nagsigay lang suga ni Brian? O lagi mami, nag-under pa man gani ilang electric fan. Mami, nagsugod na jud to kung ginatanaw nga salida ba katong dura. Time sa. Kung nagsiga ila Brian, dapat nagsiga po diri ang suga sa mansyon. Mami, nagsugod na jud turong dura nga ginatanaw nako ba. Pagpuyo da Maria kay paservice na ako kang Lucio ang wire paing ladudong pawiks basi na taga kalagpalwa. Dali ang paadto kay Lucio mami kay basi nagsugod na noon ron, dili na noon mi kakita ni Mary. Lucio! Rina! Siya na po kayo isugo aning Rina. Pagkita mo human aning yung isugo pa nung agog saging, nanawag na po. Lucio, nagbagulbul man ka. Wala Rina, oy. Unsa man dahil mong isugo Rina? Lucio, paliharo kong service sa wire paing ladudong pawiks kay kagahapon naman ko'y nagsungkit basi na taga kagpalwa ba. Kay la Brian nagsiga naman good, diri sa mansyon wala pa. Sige Rina, ako sa naitak ang saging. Mami, kadugay ba? Sige pa manuan mo istorya. Lucio, si Claire na patakanga ana. Claire, asa man ka? Samuta gid aning Reyna. Uy, bis nakatagpilaw na ko. Sigpanubo ba? Claire, kadugay ba nimo? Nagunsa day ka? Tulog Reyna, unsa day na kay sugo? Claire, palihog og takangan ng kaldero nga gidala ni Lucio kay nakoy gisugo sa iya ha. Yes, Reyna. Claire, pagkita lang kung takangan ni Claire. Timot tanaw niya. Pakapini pagdali Lucio. Wala may naputol ani. Mubalik na ko sa mansyon. Pahibalo na ko si Reyna. Nga wala may naputol. Tanawa Maria o sa imong kakulit na kampat na nun akong lipstick. Mami, wala gyapon mami. Taw-taw naman nimo tong isugo si Lucio. Reyna! Reyna! Di pug ka kapaabot. Hilom na da Maria kay nana si Lucio. Kumusta man Lucio? Reyna! Ito ko gikan. Okay man ang wire. Wala man po'y paluwa nga nahulog. Sure ka. Atik-atik ra na mami. Wala na ni Ritsu kadto. Nagpahipi-hipi ra na sa daplin. O ba Lucio? Sure jud ka nga imong gi-survey? Lagi Reyna. Usa pa. Nagsiga po ng suga ila dudong pawiks. No, tanawa mami. Wala lagi kung nag-burn out. Ha? Nagsigang suga sila ha? Sa ato pa, naaday kurente. Basig wala ka nag-up to date og bayad sa kuryente Reyna. Kay nag-flying rabaya ka. Unsay wala? Unsay pagtuon mo sa walay kwarta? Wala jud. Nan maganing mansyon mo bitaw nag-flying na lang. Claire, naunsa man ka diha? Nakikistorya na ka ng mga saging? Wala Reyna oy, anak ko hapit na luto. Mami, kung nakabayad ta, anong wala man tayo kuryente? Nakabayad man ko Maria. 2 months advance, 3 months deposit. Tara, doon na pa sila ng pawiks. Okay, mami. Claire, Lucio, biyahe na yung giluto diha. O balik ko. Pagdali mo. Uy, naa si Rina, senyorita padulong diri sa balay og yung mga batos. Ay tama di ay wala na ko balik ug saksak ang ilang kuryente. Ka-advance og naka-deposit biyan eh. Ayo! Hey! Pawiks! Senyorita Rina, naalagi mo. Say ato. Munguta na pa oh. Tudong pawiks. Walay kuryente ang among mansyon. Gibot mong saksak no. Wala senyorita ay. Nakasaksak man ako. Ndaw be? Nakasaksak man ni permente inyong wire diri. Pasig inyong linya mo'y daot. Babi ay, tara na mami kay mo tanaw pa kog dura. Pati na mi.